Nagtinguha ang Sinulog Foundation Incorporated nga mas palapdan paunta sa mga TV networks ug uban pang media outlets ang coverage sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Samtang magsentro ang opening o closing ceremony sa Sinulog 2014 sa mga katalagman nga miigo sa Kabisayan. Ryan Sorote, Sugid Limi. Gipasalig sa Sinulog Foundation Incorporated nga ilang palambuon ang coverage sa Sinulog Grand Parade karong tuig. Kiniambot nga mahitabo ni SFI Executive Director Ricky Ballesteros sa ilang gipatawag na tigom sa mga magsisibya kagahapon. Tingwa sa mga organizers nga mohimog extra effort ang Matag Network aron makabot ang world-class coverage plan. Mato ni Ballesteros nga di sama kaniadto. Gusto nila nga dili lang ang stage o ang performers ang makita sa telebisyon o live streaming sa internet. Maayo unta kung maapil ang grandstand alang sa mga reaksyon sa mga misaksi sa kalihukan. This way we can promote it well, Sinulog on TV worldwide. Mihang usab si Ballesteros nga pabutangan og kamera ang ubang mga dapit palibot sa Cebu City Sports Center aron makita ang kahimtang ini. Laing gipahibaw sa SFI nga magtuyok sa mga nasinating katalagman sa Kabisayan ang tema sa opening o closing ceremonies sa Sinulog Grand Parade. Sama sa naandan, mugasto ang SFI og 2.5 million pesos alang sa closing ceremonies nga langkuban sa 5 kagatos ka mga dancers gikan sa nagadiang tunghaan sa Subo. It's the same, actually, the same. That's included na katong mga props, mga costume, and we're looking at mga 500 dancers from different schools. Alang sa opening salvo sa cultural activities ugma, dunay kapin sa 300 ka mga dancers gikan sa University of San Carlos ang musayaw. Ryan Sorote, News 5. Atong balikan ang report ni Andrea Patiña kabahin sa pagkumpirmar sa Police Regional Office nga usa gyud ka pulis ang mikuha sa negosyanteng drug dependent dito sa lungsod sa Balamban nga namatay sa kulata. Ang pamunuan sa rehab center giilad sad sa ilang gituohang pulis nga moitigkuha sa ilang mga kliyente sud na sa 3 ka tuig. Nailhan na ang pulis nga apil sa mikuha sa negosyanteng drug dependent nga si Jerome Bendebel gikan sa Balamban aron ihatod unta sa We Do Recovery Rehabilitation Center ni adtong bag-ong tuig. Kay numduman nga wa na dayon ang pag-admit ni Bendebel sa rehab center kay gideklarar kining patay pag-abot sa Perpetual Socorro Hospital human kulataha sa mga lalaking mikuha niya. Mato di Police Senior Superintendent Armando Radok ang hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division nga matod sa Balamban Police, midangop kanila si SPO2 Jonas Pakibot aron mangayog assistance sa pagkuha ni Bendebel aron ihatod sa Rehabilitation Center. Wa mitabang ang Balamban Police kay way napakitang court order si Pakibot. Si Pakibot kanhi sakop sa Regional Headquarters and Service Group ug kasamtangang anaa karon sa Regional Training School kun RTS 7 sa lungsod sa Konsolasyon. Mato ni Radok, gitun-an nila karon ang mga sworn statement sa Balamban Police sakop sa Cebu City Homicide Section nga mao'y miresponde sa ospital ug mga sakop sa Rehabilitation Center aron mahibaw ang gyud kun unsay tinuod nga nahitabo gikan sa pagkuha ni Bendebel sa Balamban. But what we are not doing is to get the evidence from Balamban connecting to going to rehab center, and we are not trying to get witnesses on this aspect from Balamban to the rehabilitation center that we do in Camagong, Lahog. Dugang ni Radok nga bisan og nakumpirmar na nilang usa si Pakibot sa mikuha ni Bendebel, di pa sila sigurado kung apil ba kini sa mikulata sa biktima. Plano nilang ipatawag si Pakibot aron mapaubos sa investigasyon. Apan giklaro ni Radok nga di trabaho sa mga pulis ang makigtransaksyon sa mga rehabilitation centers aron mukuha og pasyente. Gawas lang kung dunay court order. Basically, ang police, we will base it on, especially in turning over somebody who is to be subjected for a rehabilitation sa drug center. Of course, basically, it requires a court order. Gingong wa sila'y jurisdiksyon sa pagsuspenso ni Pakibot sa pagkakaroon, apan posible ang preventive suspension ni ini kung makakita na sila og probable cause.
Suway namong gitawgan ang hotline sa RTS7 apan igo raming giingnan nga pangitaon usa nila si Pakibot ug wa na dayon nila tubaga ang among mga tawag. Samtang matud sa abogada sa rehab center nga si Attorney Grace Larona, di sila ang mi-contact ni SPO2 Pakibot aron kuhaon si Bendebel. Usa ka Erwin Hacoselem kuno ang ilang gi-refer sa pamilyang Bendebel ni adtong gabhiuna ug si Hacoselem sab ang nakig-alayo ni SPO2 Pakibot. It was not between my client and this police officer, policeman, Pakibot, no. There was no communication. Not directly to him. Not directly to him. That's one thing that I can really assure you. It was not between my client and that policeman. Mato ni Attorney Larona, si Hacoselem gyud ang kanunay nilang i-refer sa mga kliyenteng buot magpakuha og pasyente aron ihatod sa ilang center sa pagtuo nga usa kini ka pulis. Karon lang kuno nila na diskubrehan nga di pulis si Hacoselem human ang tulo ka tuig. Plano nila karong pasakaan kini og kaso. Yes, we are actually contemplating not only against that by some other against also some other people also, because now should I say my client, the rehab center is also in the hot seat. It's not only Pakibot. Andrea Patenia, News 5. Nunot sa sunod-sunod nga pag-uwan, gibahaan ang Family Rebuilding Center sa South Road Properties. Ang mga tent sa mga bakwit, gipangbaklas aron malimpyuhan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gibahaan, lapok ug gipanghawing ang mga tent dinhi sa Family Rebuilding Center human sa sunod-sunod nga pagbunok sa uwan. Matud pa sa mga bakwit nga wa kaayo sila tarong katug kay nasudlan og tubig ang tent sa uban. Dunay uban nga gipukaw gyud og tubig human gisud ang ilang tent. Nangita og paagi si Jessanila Gramada kun unsaon paglimpyo ang sud sa tent. Sama sa natroma sab siya sa uwan, diin didto pa siya sa Giwan, Eastern Samar. Kasi sa ilalim, kaya binaklas muna nila kasi pag umuulan masyadong parang lawa na siya sa ilalim baga, kaya binaklas nila ang kahapon tapos nilagyan nila ng bato tsaka yung yuta, yung lupa. Di ba kayo natatakot? Natatakot. Ay sus, oo. Matud sa SRP consultant nga mo'y nagdumala sa Family Rebuilding Center nga ilan ang gisugdan og tapak ang mga luna nga gitukuran sa tent nga daling mabahaan. Magbutang na sab sila og kanal dapit sa usa ka tent aron dili magpundo ang tubig. Na ay uwan, sige sa sila adjust, no? Sige sa sila adjust. Now, ang need to put small canals per tent para to reduce the chances of funding. Muna ilang i-address karon, no? Kay as mo uwan, settle atong yuta, makita na to ang funding. Yan natin extra nga material para i-fill up sa nila para ang level mausab. But naka-schedule namin, gitiwas ko lang na karon unta, hopefully umayo nga tong panahon din next week. Natiwas ko na sa next week. Dugang ni Varquez nga doon na sila gischedule nga napu ka tent nga ilang baklason kada adlaw aron malimpyuhan apan nag-agad gihapon sila tanan sa Red Cross. Kuan siya, progressive na ato ang sa tent city. We will maintain the tent nga ilintang-tang, limpyuhan siya, limpyuhan sa, then mo put up na sa tagbago after 1 week. So, pwede na sa ito gamiton. Another group of 10 na sa datong i-dismantle, limpyuhan. So, every week, natay number of tents nga itong i-maintain. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Huwebes, Enero 9, tuig 2014. Kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Action!